Adunay gahom sa Dios kini nga nagadala kaluwasan. O katong giwali sa atong magwawali, tinuod kadto, may gahom kadto, mga kaigsuonan. Bilyon ka mga tao sa kalibutan, isa ka kapinili, isa ka katinawag, dinhi hapuna karon, mga kaigsuonan, dinhi sa Dumlan, linibo ka mga tao, ikaw isa nga nakatambong karon, pakaswerte nimo, igsoon. Woo! Hallelujah! Matod pa sa atong magwawali, daw dili na nato masabot ang atong palibot. Daw dili na nato masabot ang urok sa kalibutan. Busa, ninitak na sa kagahaponon, atong i-redeem ang panahon. Himuslan ta ang panahon. Nagsimba na ganiha mo sa inyong simbahan, pero nag-ari pa gyud mo, kay naningkamot pa gyud mo. Hallelujah, nga makarga pa gyud ang inyong binuhatan nga mga pagdaig nining hapuna sa libro nga dinbuklaron sa Ginoo. Woo! Kanindot ka, mga kaigsuonan, Ibati pa gyud ko magbasa ang mga pulong sa Ginoo nga nagahisgot ang Biblia. Epeso Kapitulo 5 versikulo 16. Matod pa, mga kaigsuonan, nagingon ang Biblia sa 16 nga magapahimulos sa kapanahunan kay ang kahigayunan kay ang kapanahunan karon puno sa kalisdanan. Oh, matod pa sa Isayas, mga igsoon, nagsulti pa gyud ang Isayas 55:6, "Pangitaan niyo si Jehova samtang hikaplagan pa siya. Sampitan ninyo siya samtang anaa pa siya sa duol." Woo! Hallelujah! Hallelujah! Og matod pa sa Biblia, Amos 8:11, kay moabot ang adlaw sa kagutmanan, dili kagutmanan sa pagkaon nga material, apan kagutmanan sa pagpatalinghog sa pulong sa Dios. Pasalamat mga mensahe sa atong simbahan, pero di pa gyud ka matagbaw. Ato pa gyud gimuslan ang panahon. Tungod kay nahibalo na tang daan, moabot ang adlaw nga di na gyud makadungog ta sa mga pagwali. Because when the time shall be no more, no more time. Woo! You may be seated and God bless you. Kay kung ang panahon wala na'y panahon sa pagwali. Wala na'y panahon sa pag-fellowship. Wala na'y panahon sa pagsiyagit. Wala na'y panahon sa paghagtas. Bisan naggasto tag salapi. Bisan nagbiya ta sa lagyo natong dapit, nag-arita kay gihimuslan tang panahon. Kay nasayod ka, time is very short, mga igsoon. Tanan magingon, "Praise the Lord." Usa ni ata pinasahit ni nga tigong 2023, mga kaigsuonan. Oh, enjoy kita. Mao ning atong kalipay, makadungog ta sa mga pagwali. Pasalamat ta nga aduna pay mga pastor nga magawali. Pasalamat ta aduna pay mga musician, aduna pay nagalawit dinhi naka-challenge kanato. Ganiha sa nabunturan may awit ang mga young people. Matod niya, "Di na gyud ko matalikod pa. Pangitaon ko si Jesus. Pangitaon ko si Jesus. Pangitaon ko si Jesus. Di na gyud ko magtalikod pa." Never give up. Woo! Never give up! Ayaw pag-give up sa pag-response. Ayaw pag-give up sa pag-amen, praise the Lord. Ayaw pag-give up, hallelujah, sa imong pagdaig samtang nagawali. Woo! Kay on the record ang tanan. May libro nga ginasulatan. Oh, hallelujah. Di pa kumundang wali. Eh, bago pa mo nagsugod. Atod pa sa awit ni Yuyoy, "Ang mga dalaga kung imo hangyoon, magpadili, dili o dili kasugton." Sige, kita ka paglitaw, di pa musugot, mangita ka lain. Pinaka. "Apan kung mulabay ang ilang pagkabatanon, ang dili, ang dili, ang dili, ang dili, mahimo na karon." Sa kaluwasan, nakadungog ka nagwali, nakabati ka na, nakatagamtam ka na sa kaayo sa Dios. Pero magpadili-dili, pagyud ka. Pero muawat ang adlaw, pangitaon mo. Maayo lang kung makaplagan pa. Para sa ako, karon ang tamang panahon. Makaplagan mo pa, madunggan mo pa, masampi pa nimo siya. Because with the time shall be no more. No more time. Panahon ni Noah, mga igsoon, kita magdali. Padulong kita diha. Panahon ni Noe, dili mo judge ang tao ang Dios sa tao kung dili niya pahibalon una. Kini atong tigom karon, usa ni siya kapag mantala sa maayong balita. Para makahibalo ang tanan, makarede. Anyway, kitang tanan insured na ta kay sige kay nga kuno once mo dawat ka sa kaluwasan, may ngalan, nadawat mo ngalan sa atong Ginoong Kristo, empowered by His name. May gahom ka na sa iyong ngalan. May nang gamita nag-ari ka. Then matod pa, covered by His blood. Then filled with His Spirit. Then guarded by His angel. What else? You are insured eternally. Mao nang dala nato. Lima. Mga bisan unsay ulan, unsay problema, muari kita, nasayod kita, insured na ta. Nasayod kita, on the record ang atong binuhatan. Nasayod ka, nga dili ni makawang, di masayang ning atong hago. Nung di ni masayang ning atong mga gasto, nga numan on the record ng tanan, ang nasayod kita, nga ang pulong sa Dios tinuod. Dili ni baka kay ang tanan nadungog na matod sa atong MC. Kahadlok kay ang Dios, o bantayan niyang masugo kay mao kining tibok nga katungdanan sa tao. Kung mag-isgot ng katungdanan, kahadlukan ta ang Dios o tubantayan ta ang iyang mga sugo. Lord God, thank you. Because when the time shall be no more, wala na tayo panahon pa. Di sa kukayong mo pa ng Biblia, wala na na. Kay kung sa kwarta pa na, cashless na nga ito, wala na. Di na na, wala na visa. Wala na na visa kung sa panglapay na lang na. Ang Biblia kung mabili man ni, wala na na. Di ba na, wala na may tigom, manalagan nga ito. Gani ay sa gym, may nato si fellowship. Wala na sa simbahan mo ito dito. Wala na tungod kay ang tanang butang. Adunay panahon. Panahon na gani magbalik ang Diyos. Bisan asa ka mangita. Pasalamat ka na, na-insured ka na. Kung wala kay Holy Ghost, karon nga hapon, mga kaigsuonan, gidesign kini sa atong fellowship nga kinahanglan na. Hallelujah! Imong himuslan ang panahon. Kung wala ka makadawat sa imong church, diri ang panahon. Tuuhi, gigastuhan, gihaguan mo na ang panahon. Oh, hallelujah, Lord! Mga Noe, daghan ka ni Sanong. Daghan ang pabautismo, pero di kagana. Nagkataon-taon na mawala. Pero si Noe, nga tinawag, pinili. Sabi niyo, sa ipatapa, nindot ning direct ang pagtawag sa Ginoo sa imo. Dili lang tungod sa pangalan ni sister, ni brother, ni pastor. May gwapo ang pastor niyo. Taguan lang ko. Kaya kung tinawag ka sa Diyos, never give up. Bisan magbunok pangulan sa pagsulay. Bisan mga upaw. Itawag ka sa Diyos, di tao nagtawag sa iyo, ipil na gitsudero. Dili pwede na. Bisan daghan ka problema, basta kalakip sa Jesus, sulbad gyapon ang tanan. On duty ka, naa ka sa duty, sulbad ang tanan. Adunay nagtawag ako sa LYR, nga nahulog mga kaigsunan, na-disable, nabakol hangtod karon, manghapit na 10 years, sakot ni LYR, dako pang iyang nadawat, samtang maayo sa glawas, nga man on duty siya. Ikaw, Kristohano, samtang nagpadayon ka sa pangalagat, insert ka na mga igsoon, ayaw ka balaka, di ko ikaw biyaan, ni pasanggang sa imong panginahanglan. Kay tama biya saya panimalay, saya maginikanan igsoon, gadi makadawat papanalangin karon. Material na mga kaigsunan, revival na sa atong panahon, o gloria sa atong mga butangan niini kalibutan, o sa malabot, insured ka na eternally. Busa pa'y panahon pa ta, irredent ginato. Are you ready? Amen, amen, amen. Holy Ghost explore. Kinahanglan andam ta mga igsoon. Pag-abot sa lunod, gi-close ang arka. Ang mga pag-ulan, nagdagan ang mga backslider, nagdagan. Swerte dali sila nakatuod kay naa pa ang arka. Ang problema, close na ang pultahan. I-close na ganit sa Dios ang kaluwasan. Gaysa nun sa hapa. Karon mabati mo pa? Mabati mo pag mo ang presensya sa Ginoo. Kana kumpiyansado ta basta mabati nato. Daghan ang problema, daghan ang suliran, pero mabati gyapon nato ang Ginoo. Naglutaw na ang arka, gibatbat sa Surigao. May daghan igagaw, singgit ang mga igagaw. Gaw! Pasod lang kami! Kanya, gaw! Suri! Plus ng arka! Surigao! Ano iling nun? Nya tanaw sa bana, tanaw sa asawa nga, iya gigagaw si Noe, ingon niya pa, ususugod nga, igagaw, tawgas niya. Tanaw yaman nagkagian, Noe. No, close na eh. Nabati pa ba ang imong presensya sa Ginoo? Naa pa siya sa duol. Niya pa siya sa atong kaliwala. Di nang duha tulo mag-isgot sa ingalan, di nang mga pagkain mo sila og ang presensya sa Dios na sa kaliwala. May panahon pa, mga kaigsuonan, ang tanan mag-ingon, praise the Lord. May panahon pa ang atong pagdaig, may panahon pa ang pagbati ta sa presensya sa Ginoo. Oh, hallelujah. Matod pa sa Biblia, mga kaigsuonan, kaniadto sa panahon ni Noe. Oh God, hallelujah. Nagahisgot ang Biblia nga walo lang ang naluwas, pero masama ora gihapon ang yuta nga nagalungtad kanadto gilunupan, walo lang gyud ang naluwas. Mao ra sa gihapon mga pulunga nga ang yuta karon ug langit nagalungtad kitaganan na sa kalayo. Aron sa paglaglag sa mga taong dili Dios nun, pagkaswerte nato nga sa kadaghan sa mga tao tinawag og pinili na ta. Hingpit na lang ang atong gipaabot, kahingpitan na lang mao ni ginadasdas ta ang atong pagpangalagat. Nagapadayon ta, di na pilusip mo ato ta, kay ngano man aron mapungahan ta sa Holy Ghost, aron marini ta kung magbalik ang Ginoo. Kay matod sa Biblia, mga igsoon, ang uban nagabiyahe, ang uban naa sa aton, wa ta kay balo sa pagbalik sa Ginoo. Muning tunay nga pagpangandam, kay kung magbalik ang Ginoo, nagadrive ka sa imong sakyanan, kalit ka lang i-rapture sa Ginoo, o magsalangan nagkagubot sa kalibutan, apan ang Kristohanon, insured na! Ang kaluwasan mosulod sa arka. Ang kaluwasan karon nakita sa Ginoo kay kalayo na. Nagplano ang atong Ginoo sa Kristo sa wala pa sa nagkayab. Iyang gitbinlan ang mga apostoles. Adunay pagtuo. Kay kundi ka magtuo, way kay mo ang Dios. Daghan mga tao nga nagtuo ning katapusan ng adlaw. O gidawat ko atong Ginoo sa Kristo sulod sa akong kasing-kasing. Basta tibuok nga kasing-kasing gibatay gyud tinuray. Kung ang pagtuo mo walay buhat, patay. Ubanin na sa pagbuhat ng sunigala, pinaagi sa paginulsol. Tinuod na nga pagtuo, buhit na nga pagtuo, wala na mabulag sa binuhatan ko maginulsol ka. Oh, hallelujah! Kay kung di ka magtuo, matong ni Ginoo Hesus Lucas 13:3, ingnon ko ikaw, sapagkat tinuod mamatay ka. Hog nagingon pa Ginoo, lakaw ka mo iwali ang maayong balita sa tanan nga sa kabuhatan ang mutuo og magpabautismo. Marcos 16:15-16, maluwas. Yes, amen, hallelujah. Aging hulad ini ang bautismo nagaluwas karon kanato. Ikaw nga nabautismohan, luwas ka na gid karon kung magbalik ang Ginoo. Sigurado ka na, wala ka pa'y Holy Ghost, sigurado automatic ka. Basta nagalahutay ka lang pagpangalagat, Dios na ang bahala niya na. Luwas ka na karon, padayon lang. Ayaw pag-give up. Ayaw pag-backslide. Kung niya ka man karon, padayon ka. Kay dili aksidente nga gibuhat kini nga fellowship. Adunay plano ang Dios nini nga dapit. O niya ka karon, may plano ang Dios alang kanimo. Kay mahal niya ka. Wala nag-give up ang Dios bisan kapito si matumba. Wala siya mag-give up sa kabugat bisan gilangsang pangduha niya kakamot. Gilangsang ang duha ka tiil. Garabing asiro nga langsang. Pero wa siya nag-give up. Kay mahal niya ikaw. Mahal niya ako. Oh, hallelujah! Kahitulungan ang pagbuhat ka nato. O makalilisa nga atong kinabuhi. Apan kung matalikod man ang iyang kanakan, hallelujah, walay kalipay ang iyang kalag. Apan katong nagadasdas sa unahan, muingon sa angel, tanawa, bisan sa kalisod, bisan ulan, dasdas ang akong mga anak, wala sila magkaluya, nagpadayon. Ang impact sa atong pagdayeg nilitad na ato sa kalangitan. Proud ang atong Ginoo Kristo. Proud ang atong Dios nga makagagahom nga nagadayeg kita. Ibase ni Pastor Miaske nga dito ang madili makaplagan sa libro sa kinabuhi nga pangalan. Oh, hallelujah! Itambog sa linaw nga kalayo. Tinuod ang impyerno. So ginlan ko kamo, dito sa impyerno, wala na'y Biblia. Dito sa impyerno, wala na'y bautismohanay. Wala na'y paghinulsol. Wala na'y magwawali. Ulahin ang tanan kung tuwa ka na dito. Karon ang tamang panahon. Because when the time shall be no more. Wala na'y panahon maminaw ta sa pulong sa Ginoo. Wala na'y panahon sa pagwali. Ang tanan tang gibuhat karong hapon, on the record ning tanan. Yes, amen. Walay na nasigyan ng tanan, record ni. Kay mao ning gikahimut-an sa Dios nga tigom. Yes, open your heart. Matod pa sa gibasa sa small short, matod pa niya, kailangan ko pala ang Espiritu Santo kung naglangoy na siya sa linaw nga kalayo. Kinahanglan ko niya nga mabautismuhan ko sa ngalan ng Ginoo, putuan na siya. Matod pa sa ni Mark dito sa Civil Youth Colombian, matod pa niya, "Lord, give me a chance, even one minute only, nga magbalik ko sa kanya." Mark, anong nagpuntahan na ka, naghangyo ka na ko? It's too late. Wala na, ulahin ng tanan. Sinabi, ipangatag ko akong kamtanan dito sa buluhaton, ulahin ng tanan, samtang buhi ka pa unta, gibuhat mo na. Yes, hallelujah. Samtang buhi ka patan, unta, tulo-tulo na ang pagdayeg mo. Tulo-tulo na ang paghimaya mo kanako. Samtang unta buhi ka pa, may kusog ka pa, ayaw tiktik, ayaw tiktik sa imong kusog o tingog sa pagdayeg. Hallelujah. Woo! Pero magtiktik pa man ka, kay may chance ka pa. Kuha kay Holy Ghost karon ng panahon. Because when the time shall be no more.